everyone. Yes, hubog mi guys. Nagahubog mi. Bro, gaya na ba biya? La. Ay, nagkakaibig na siya. Ang ulo. Ay, medyo ni. Medyo. Nagaya po, ano makita ko dito, manay nag-inom. Ay, paano ka nag-isot? Ako yung hawit eh. Nag-inom niya. Ay, guys. Ikaw yan, wala yung Chihuahua eh. Lumin. Boy, ako. Oy, uyok ka muna na. Uyok ka muna. Uyok ka. Asya. Uy, namasahan ako ah. Pailan yun na. Akong puti oh. Maya-laya po, wala na inom. Oh my God, naman akong white t-shirt. Suwat ko kanya, pila ko pila. Nasunod no? Kaya mag-sunod. Oh, tara. Hi guys, welcome to my vlog. So it's me again. So gikan mi sa function hall guys, nag-celebrate mi sa kanukan ni Vice Mayor sa Kapi. Kanaw siya sa isa pag-expose sa Kapi guys. This is ating my queen and many co-workers. So medyo nakahubog jud mi guys. Nakahubog jud mi pero laban lang. Naliyawang! Okay. Ah. Gagpay man kay siya, gagpay kayo. Gagpay. Kaya kina. Uli parang siya ng naman na. Mayran, ano naman La. Tapos kayo, una ko no. Uy, ayo pagdukduk dira kan kayo yunong. So naghunong sa amin guys, kaya ambot ang ano guys. Ayo dukduk Santos. Ayo dukduk. Ay, ayo dukduk. Kaya gidukduk sa bata guys, na nakahunong di guys, or laban. Okay. Ayo dukduk ka kay makayo nagyunong. Santos. Turn over the camera guys. Ayo dukduk ka. Guys, sige lang sa katawa. Yagi. Hindi po na. Gamay na lang kayo. Kanama ko doon daw, matamulit. Gamay na lang. Ay, katapos na kayo nakakay kalon. Lahi to. Lahi to katapos. Inom na to sa pangaligo. Lahi man to. Dili, naikisago lang to. Naikisago lang. So, pamilya mo sa mayaw-yaw guys. Wala. Lahi, man. Ay, ako man to. Karon na ko. Kaya makita sila. Gamay na gila. Sige ko, tungap. Karon na sa kalsada. Tungap tayo. Karon ako, darako. Sige ko, tungap na yun. Ah, perfect! Woo! Cheers! Yes! Go! Inumin niya. Ah! Yung sa papel na ko na yung inom.
Ay, gibilin mo. Ay, ang bayo. Ang gama daan. Dahil nalulong dito tari. Isukan na. Ah? Yata. Anong like cooler? Shot, sayang ito shot. Gutok. Anong pink pa na siya? So, hapit kami maabot guys. Yung adat. Dito sa barangay. So, di ba kami guys? Di pa katawag guys. Ito yung mga driver guys. Ito na lang yung pasagdan. Tindakan basta. Ihungit ka. Sa kalaog silong. Na sobrang inaganin mo siya kaluyan. Ihungit ka. Ako na lang yun ang kagay na nasa mga. Pagkat ihungit na lang. Alam, mutukan ka mo yung magbantay. Hungit ang resyo. Hungit ang day. Loya po naman. Loya po ni mo yun. Akin ang kanya. Akin ang kanya. Wala na, wala na. Wala juga na. So bye bye guys. Thank you for watching. Bye.